Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Sid Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Sid Panyawan Coffee, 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 Sid Panyawan Coffee. Sid Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Kaganina buntag nakit-an sabti kang misakay sa maong auto. Kinsa man today? Kitaan sabi ni mo ganinang buntag? Huy, ayaw pagsabang Alan ana ha? Kay nga naman. Ay dali kay lang ko sa mukwit. Kay mo dayon na ba nagdrama-drama, pangigi, selos. Kay nga no, day. May angay ba day siyang silusan? Ha, day Carol? Day Sheila. Day amiga ta. Sukad pa kani adto nga suod kaayo ta. Ug nga wa tay gitaguan sa usag-usa. Magsumbungay ta sa itong mga problema pero karon nausap naman ka day.
Magsulo-sulo naman gani ka og lakaw. Di na gani ko nimo kuyugon. Gusto kang mukuyog nako? Ha? Kadiin ka malagigikan, ha, di Carol? Nang racket. Nag-show? Uy, karon sa ka na nagkatuon nga mag-show nga ikaw rang usa. Loy na ko di mo day. Kung doon ako show, dad-on jud ka. Pero og ikaw di ay, di na ka manana ko. Dili show, uy. Lain nga klase sa pang-racket. Unsa ta day? Unsa klase sa pangrakit ha? Day Carol? Uy! Wa pa mo ulis di Carol? Halagi bay. Awa na. Kontak yung cellphone ang bot. Binuanga ko na nagod. Kaganina mga tumuntag milakaw. O lagi. Oh, wa ni suway kontak ni sila. Limot kung sila na. Sila na ito ang kontakon bay. Gidangat nimo. Murag, nalingaw sa ko sa kong anak ganina. Uy, di- Maayo kay mulingaw akong anak Pinaldo. Ikantahan ko. May kay wa mo kuyog nimo ron. Nga mura biya to gimong ikog buta. Sige kuyog nimo. Wa nawada ko ka pang chicks good. Grabe, dasadaan ang pang chicks. Oy. Gaan na ti kanya. Ikaw ba? Gaan niya ti ka. Ikaw kag sige kag pang chicks. Bisag na kay Jackie. Ay pagkukunkuan Ay, ha. maamo na. Sukal mi na minyos day Carol. Wa na ko magbuhat anang mga buhata. Nailuna na mis day Carol. Si day Carol na mo'y nias akong kasing-kasing. Pwede pagkausab ba gini mo tinuod ba? Tural. Usab gi kay. O yala. Di ba sila mas day Carol ug si day sila nako nagkuyog pa dong sa inyo? Tuda. Silam din na nagkuyog. Ari usa na ko ba ha? Uli usa na ko. Ayaw. Bida gibingaw ko day Carol na. Oh, bay. Tibok adlaw ako kita niya. Mingaw kayo. Naglubot Carol ba? Oh, nuto. Oh, Nako. Kakuyog na ko nimo. Julio. Ay. Unsa ka sa among unsa? Ay, mingos kung day sila na ko. Sige, sige tara. Ay, day, mayo kay naabot ka, day. Hindi man day mong duha sila, day. Uy, wa mi magkuyog ni day Carol alanoy. Ha? Wa man mi magkuyog. Di ba nga nagkuyog ta, day? Oh, awa na. Sukuhay Wala na. na, gikilo-kiluan ko. Day, nagkuyog mong good ta. Kita ko! Nagsinya sa imong duha. Nagsinya sa mga kilay ninyo. Ana mo. Klaro kayo? Day, Carol. Kita ko. Kuan alan. Di na ka mong sila nagkuyog sa pamanlakaw ron? Di mo di ka. Tibok adlaw kang wa. Ay da, nang racket oy. Mangutan na pag siya oy. Mula ka gani ko, nangita na kong kwarta ana. Mong ayo na pagdaghan papangutana pa diha. Oh, kwarta. Para palit og gatas ni Chenny. Aron mo takom ng bakba nimo. Sigin pang hilam. Kaparusuti karon. Sig pangutana kapoy tubag. Dai sila mo pahuway sa ko ha. Naldo, Day, chaman. Ha? Chaman. may gipalit kong karne. Hinahinaya ko ha. Unsa lagi? Paliw kog luto ato. Kaya man siya ka mukhaon, nahibawa mo ko ana. May namo trabaho sad ka, di kay ari lang ka mukhaon diri, ari lang kag kaon. Siningkahin ni pero kaon sa bulungan. Tukan sa tanim mo bisag wa ta kakaon day ngigan mo sultiya. Sige ay ari nako. Saba diha oy. Luto mo. Sige, kamo na'y bahala sa akong grocery diha. Biyaan sa tamo. Tao kayo ha. Day, Carol. Uwatas ako kadiyo, tay. Na, wa na, sibat nang duha. Di sila. Diri ra. Ato bang nako. Ato bang ako. Ngano kay? Day, I miss you. Abuang ka! Wala, miss ya mo kasing haga, buang ka. Miss ya sa mga mata, lukon ko na ron. Malita ha sa nimo ha. Lukon mo na mataharon. Mura sa kag di hugog lukon-lukon. Lukon mo, rag itoy. Oh, rag itoy. Sa sunod, apila naglugon lukon-lukon nimo de. Kay hilig biya kang shorts ug pinakigol. Ya klaro kayo nga wa nimo apila naglugon ng lukon-lukon mo. Baya no, hinawayan ba mo nagduha ka? Ikaw ba? Huwag gani ka kaatiman og kanang ipon nimo. Huwag gani mo atiman nagpanot bras buanga ka. Ay, wala lukon-lukon dos gutan to ngipon sa imo. Layo sa distansya nimo ha. Ang amag di, ha? Magtayas na ni mo da. Ngising-ngisihon kay ka, magsikag tingsi. Nawa. Sige, ko kakita ni mong ipon ni mong buwang kandang kayong. Ay na lang. Kay luod, di niya ko ganahan mo kaon. Ni bagtak nimo, murag iring mabdos. Iring mabdos pagid boss. Bawo ng daan eh. Sa west ug galingon din sila. Unya. Kita man duha na bilin ni. Saman, ha? Saman? Nga! Diyan. Ano kikita, ha? Binrahay ta. Day. Paminaw! Sa, lagi! Paminaw. Ha?
Kadto pa ka mahimong maging kita dahil sila. Bayan, no? Oy! Hindi talaga mangyaring maging kita, Naldo. Kay why forever na itong duha. Ay, kakapoy. Masaya anti ka, day. Ayaw na. Kaya asa sa napadong ng masay-masahe ni mo, Alan. Kahibaw ko, samtang nagmasahe ka, dayon kag kiskis na ako. Dayon. Ay na lang ta. Tagsaram sa tamang ginana, day. Abi ni mo. Pero may ko kang niya. Uli ni mo. Kapoy kay kang ano man ka. Oh, syempre, kinangita ko kwarta. Di mo lagi ka. Wala mo magkuyog sila. Mo ba ginay gisunod-sunod ni mo na ako dinis kwarto, ha? Ang pagsukit-sukit og diin ko. Ikaw pa sugod sa pangutana, ha? Makasapot kay ka. Uy, kapoy, kay tubag ni mo Di lang. ba di ko pwede mo tanang asawa man ti ka? Kapoy lagi intawon kay tubag, uy. Ang importante nga ni ako, ni pauli ko ni mo. Maglagot ka ni ko. Di na kong pauli ni mo din, hiba? Carol! Paminawa! Certified Said Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa Said Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan ni sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nagmintin ko sa Panyawan. Pag maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang Said Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, Said Panyawan. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Di na mo pa uli. Binuang dia, ah. Hilom na ko nubi sa ba. Uy, matuog sa kubig kay kapoy ko. Sige, sige. Pahuay mo ka. Bukawal na tagag. Makaluto. Tapos Benaldo og sila. Ano ko pukawa? Busog na ko. Hindi mo kakaon. Ingnang ay nasig pangutanan kapuya. Oo, sige, sige. Hindi na lang kumungutan na. Sige, higda dia. Burlanti ka. Di ko gusto maghabol kay init. Uy. Kanindot ko daan na, day. Hindi lang ko magawas sa itong kwarto. Hindi nilang ko. Eh nga naman. Di mo ka maghabol. May nilang. Sa kutob na sa tanaw. Pahawa di abi. Labayon tingin akong sandal ron. Day. Pahawa ba kay matuog na ko kay kapoy ko. Sige, sige. Magawas na ko. Isti. Ha? Si ST. Sleep tight, good. Corny eh. Pahawa na ba? Kay mo pahaway na ko. Sige. ILY. Ha? Ay, alway. I love you. Sabat di alan. Ay, lakaw na alan. Kapuya ni mulan. Uy. Wa sila magkuyog sila. Oh. Nauli siyang lapoy kayo. Itakaan ko niyang 2,000. Diingikan ang akong asawa. Hala. Lami gatuod ka nga muluto Naldo da, no? Nikaon na. No? Ay, di na ako naon nga ikay nagluto ani or nga di ba mawa akong ganas sa pagkaon. Una magkakaon taon diya, oy! Wapagis lang bayalang di, Carol? Gutom na kayo ko! Oh, uy, sila, lain may ato. naman. Di gid ka may nagkuyog si di Carol ganina. Dili lagi. Pero, gikan ko na siyang ng racket. Pagkaon eh. Sabada.
Lami gani kahiubos ay Naldo. Ano man? Kay kung ako'y mga racket ba, magunahon na dyan ko niya. Pero siya, no? Unsiya, banana ko. Hindi ko no siya. Nga mato di bayalan, tibok adlaw man siyang milakaw. Nga, di san musulti og diin siya gikan. Uy, basta kay may laing ko nun siyang racket, dili sayaw. Ha? Yun sa man eh? Umabot lang. Di ba mutugan? Unya na lang kuno ko niya sultihan. Ha? Dili sayaw? Unsa man kadang nakita? Dili ka racket sa pingpong o badminton sila? Way lami ko bijahan lami Naldo, siya. way lami. Way, da. Bebe. Pwede pa kung sabaw bay kay Murag. Lami mo din yung timpla si mong sabaw, no? Lami din ka muluto, Jud Naldo. Ako nagisagulag kiniskis akong kuko day. Animil jud ka Naldo, ay animil jud ka. Masumbalik mo sa kinaon ko nimo, oy. Taparusot na karon. Oh, Kinsa mo nga niya sa among kusina? nayati na. Kinsa mo? Tagis ko Nang sinay. Silya. Nang. Nang. Uy, wala ka. Kakilala mo? Oo, wala ka kailan mo ng Silya. Halo, Kami ni? na-amnesia ka na nang or na-vertigo ka? Na-virginan ka? makalimot sa akong panganday. Na-virginan ka na? Helam! Wa pa sad ko malimot nga amo ning bay. Ah, Amo ning kusina. Ambot ka og nahibaw ba mo dili ni inyong kusina? Ikaw, lalaki. Oo nga naman. Anong sige mong kagtutok? Nya. Anong sige mong kagpangutana diya? Ha? Unsa man ang imong baba? Ni babag ang usa ka hiwang humba sa imong baba. Kasi pa. Dili humba. Akong giluto. Unsa? Kadirita! Ay, gisugo mi di karon lang, oy. Galutuon na yung kinumpra nang. Mao niya, miss, inyong kusina nang. Ako rin ba, gisunog na mga ini. Sunog ako nagsuway. Gihat kag arson buang nga ka. Abi ko bag nagtuo mong inyo ning kusina. Kay ox naman kaayo, mga cool kay mo nagkaon. Ano na? kita kas giluto. Pinatapad pa, Nakakita pinasangit yung mas giluto. bangko ang usa ka TL lima. sorry nang ko nang. Niuna lang ko kaunang kay gutom naman ko kaayo. Daghan mo sa inyo. Ay, Kung anta ka. Daghan di ay sa kwarta kay daghan man di ay ang kinumpra no ang akong umagad no. nagkapuspos yung insik nang. Kaway lami katawa. Malamig ah. Malamig daw. Mo nahibawaan ka ba sa sikretong lakaw sa akong umagad, Naldo? May nahibawaan ka ba? Doon na ba? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga